Gipasabot sa ka political analyst nga or gapaningkamot karon ang kampo ni PBBM nga dili mag-resign tungod kay wala panahuman ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Ginibisan nga katag na ang impormasyon nga adunay gihambin nga grabing balatian ang presidente o gidala na kini sa usa ka ilado og dakong ospital. Sa interview sa DXDC-RMN Davao, gipunto ni Professor Ramon Beleno III nga usa ka political analyst nga ginadepensahan kini sa administrasyon sanglit dili nila mapugngan si VP Sara nga mohuli pagka-presidente kung adunay mahitabo kang PBBM. Ato maminawon ang mahayag ni Professor Ramon Beleno III. Unless na ma-impeach ang Vice President, wala silang magagawa dyan. Ang Vice President talaga yung papalit dyan. So, kaya nga, yun yung medyo haka-haka ng karamihan, no? Na kahit na may sakit na itong si BBM, eh hindi pa rin bumababa. Kasi nga, syempre, no? Ang papalit eh si VP Sara. So, parang dinidelay na lang nila, no? Para at least mauna muna yung impeachment before man matanggal itong si BBM. Kini sa matod pa ang maghatag og kasiguraduhan kanila sanglit ang presidente ang dunay gahom nga motudlo kinsa ang mupuli sa bisek kung magmalampuson ang impeachment niini. Nagkaroon pa dayon nga ginalimod sa administrasyon ang reports bahin sa kahimsog ni PBBM o nag-upload pa og video kauban si PCO USEC Claire Castro aron lang makumbinsi ang publiko nga wala siya'y angay or sila'y angay ikabalaka.